sugot siya. Atong lagyan na lang sir. Binagay, saba, tundan. Unsa man ni sila? Unsay kinaya niya? Hoy, unsay kinaya? Saba, tundan, binagay. Unsa man ni sila tulo? Saging. Wala. May pang saging. May pang saging. Malipay siya. Pero ang amahan, anak, Espiritu Santo, tulo ba kapiso sa Diyos? Ano ko? Ano maluoy ko sa tong bigo? Tayo pagkadali, brada. Tingnan nyo nga no, Di kanina, di natin pangitaan na itong mabasa, as Di natin ko sa Biblia, dili Diyos di makabasa. Di ko Karon, makabasa. karon kitog-anan ako ang Biblia, ang presentasyon sa Biblia, dili lang kay kitawag ko sa kasetas ang pagtudlo kay wa sa O niya, nabasa ba nimo? Nabasa na gani. Asaw sa kasitas. Oo na. Check na to. 17:3. Sino? Ang amahan Diyos. Kulang. Tulog ko na ilang Diyos. Isa pa. Nagkahuman. Ono na si Otso. Ang anak Diyos, duha na. Kulang pagyabon. Sunod. Buhat ono, bubuhat 5 ono 5. Ang Santo Diyos, kompleto na. Kumpleto sa. Kumpletong tulo ka persona, Kompletong tulo ka persona, pero kanang ilang gihuptan ang common denominator is ang pagka-Diyos. Banengon sa nuwan og kining tulo usara. Basa! Aba, mataging usara. Ito, tiga. Basa ginato. There are three recorded in heaven. The Father, the Son, and the Holy Spirit. And these three are one. Wala may one God. Asa man sa usa? Wala man nakasulat daw. Oh, butang-butangan ni mong Biblia. Di magkatukan. Ang nasan Di God, magkatukan. asa wala gisulti God. Di magkatukan. So, Pero ako ikatugan. Tindog diri sa park kay ganuman. Mga safety mong katubag. Wala problema kung magwanuhan talaga eh. Kanyara kay pulihan na kay Argentino. Upan mong sugot pa rin. Kapuyan mo kasi Algi nga, mura bang college level ka, Algi, tundok pwede ka. kinder. Duha Nga, ka pa. kinder, sige, yaw-yaw, gaway na ibalaan. Kamu dua. College ni, wala bang talagang sila. Ilayo ba yan? Sunod ka ba? Sa'yo na wala problema. Sir, Oh, ako dali. na moderate. Moderator oh. Totoo ka diri sa park. Moderator na ako dala. Nakabalo ka na. Moderator ba? One Pagabot man sa ta. panahon, safety mo nga yung intro. Tawan kayo. Pwede di mong ulawa kay ganuman. Oh, lagi din na ako. Basta si Kristo Moderator dito oh, sa laman pa kayo. Maliban, mangihi. Oh, tagal, Wala maliban. ko ng theology ninyo. Sa tao daw si Kristo dito. Malawar ang Problema mo din. Ikaw, Kristo kayo malibang daw. sa Kristo. Atas Kristo. Pas langit, sa kaimdang tao. Di, musukat pa ka. Malibang, siao. Malawar ah. Sir, Mike, kita mo si mo. Sir. Puli. Gusto sa pagkakultism nga si Kristo, tao, wala mo gingon nga lang dito, sila may gasulti ana. Ako nagsulti ka ninyo nga tao, pag-abot sa ilang ministro na namay lang, si Kristo tao lang. Nga imo pong giwali diri. Pero, kanang maingong gyud si Kristo dili Diyos gyud sir. Imbento gyud ng Arios nakatamak sa Manalo. Dili pagkabutugan, nga nagtudlo sa ilang nga si Kristo tao lang, si Felix Manalo. Mao gyud. Dili gyud siya mo amin ba? Wa ka pa na tao 1914. Nagtudlo na si Felix Manalo. Nga si Kristo dili Diyos mo na ang dagang kay nakatabig siya. Ano po yung kadagan? Nakuntag yung bintahan nyo. Dakan mong limited katoliko. yan lang, mga Kamu, mga katoliko mo dun sa country. Musugot na siya kung man. Tingnan niyo. Kung mo anak, kaya na masikan balad na paguli. Timba-timba. Di man masunod, masibat ba? Di, wala. Wala man gud mo suba. Musibat kay. Dili kayo Ako nang sulti. Di ba? Ako mo ng Philippine Constitution. Na judiciary, na legislative, na executive. Na check and balance. Sa gusto na matimbang-timbang ninyo. Oh, simple lang kayo. Pagtulunan katoliko, dili sa butang-butang ha. Ang Diyos ninyo, ang Amahan, Anak, Espiritu Santo, tulog pa ka Diyos, dili. Tulog ka persona, usa ka matuod nga Diyos. Yun! Doktrinang katoliko na. Oo. Kang Kristo, 17:3, nakasulat. Si Jesus niya sila, Amahan, ang mga tao, di kagwan tao, Amahan, ang mga tao, makailakan nimo ang usa ka bugtong matuod nga Diyos. Ano nakasulat? O kang Jesus Kristo. Yan! sinugo. Gion sa Panginoon Kristo. Sinugo. Ha, sinugo. Oh. Kinang sino ang Kristo? Gion sa Panginoon sa mga apostol. Tao. Una kayo mabasa ang Diyos. Sayop na. Biblia. Safety na imong katubang, dili na ni mga tingoy nga katoliko. Wa tayo mabasa Dili, yung Sige na, ang ingong may mabasa. Ikaw gani may mabasa. Admitido ka. Diba? Ikaw gani may ingong nga wag kay mabasa nga sa Diyos. Kapag kamon may ingong katawag ka ng di ko mo to kay mabasa. So palpak ng inyong kitao ninyo. Pagkadali lang. Richard ka na yung naibayas ba? Pero sige lang. Ha?
bago pa lang gani ko nagkuhan kang mic ba nga para ma-check and balance ninyo. Ang doktrina ng Katoliko dili pa. Ay timbang-timbang, timbangon na lang sa. Dili po na balance. Oh, balance yun ninyo. Dili gyud na pala balance. Ngano man? Ngano man? Ang isa ka Diyos Isuramba Katoliko. mo kung imong sabot ang Biblia. Ang freedom of religion provided na sa atong Philippine Constitution. Talang hanggang Pero ang Kristo, freedom of Katoliko. stupidity, di na pwede sa Kulang kuha. lagi kulang. Ngano man kay ang Biblia dili lang kay nang 23. Klaro man na kayo. Makaila sila kanimo amahan o kang Kristo nga imong gipadala. Unsaon man pag-ila si Kristo nga imong gipadala sumulas tulo sa mga apostol? Padala. Dili gipadala na gani. Unsaon man pag-ila ang Kristo ang gipadala? Ay, ito pag simple na kayo unsa ni Apostol Masabi. Pablo. Oh, Diba? may usalamang ka Diyos, 2:5 sa Timoteo. Oh, niya. May usalamang ka Diyos ug may usa ka manglalaban sa Diyos ug sa mga tao. Si Kristo Jesus nga tao. Niya. Mo na to pagkamo. So si Kristo tigpataliwala. Oh, tao. Okay. Mahimo bang tigpataliwala ang usa ka tawo kung wala si kinaiya sa buot nga iyang gipataliwala? Usa. Mahimo bang tigpataliwala ang usa ka tigpataliwala kung wala si parihag kinaiya sa iyang Wala gipataliwala? nga nakasulat. Mahimo o dili? O, diyan. Kita sa term nga tigpataliwala, kini Oh. mediator. Mahimo bang mediator ang usa ka mediator kung wala si kinaiya sa duha nga iyang gimediatan? Nakataho siya. Tao at the same time, Wala na kayo mo this time. mediator gani. Ah, mabuot ka. Asa ba ka nakita mediator nga may kaway pa rin kinaiya? Unsa mo ka magbuot pagka ingon ni Kristo. Oh, tanawa, takpan yapon. 8:40 sa Hawaii. Ay, isa-isa. Kristo. Ano man? Oh, di Ay, ang mo- ono, Timoteo, kapitulo 3:16. nanin Kini mo ba ang ang Kristo? theology? Mauning Diyos nga dayag sa unod. Ah, pataka lang.